Hi guys, madung adlaw natong tanan so karon adlaw guys maghatod kong leksian. Hapang gihuwat to pasud. Kayang hapon magtanam ko sili. Inlo na dari dia. Ang ginloan gapon sa pangot kay ubos ta hinlo. Kamay na ramay kuwang da. Dali. Nan sa man imong kuan? Dapat ag sanila serving hugawan pa nun siya. Nan sa man imong bag? Tapi man na. Kuan man kahapon. Nag. Unsa? Angat bras kawa ag vitamins. Hi guys, gikan day nag-uwan. Naghuman na pagkukuhang liksi, magtanam kog sili. Kay araka kuag juta araka maadyo ba. Humo kay rambasa aman. Isa ra man ko. Mo po na ni mo alagaan. Sino di? Katong imong mga tanong mga kalabo diya o man mo itong gialagaan. Bulungan ng gulay. Yun, mawiran dadto. Why, kwarta. Mga gasolina. Sponsor ka gasolina? Hindi. Ang galit kayo suwa. Makaitlog na yung napalit. Kanina ra kalak tanom. Pagkasabi. Namin lagi nga nag-artikulo ko kay gang kuko. Sabay labat sa ang kuko nga mukam ka mangyapos kog juta. Doso na nang baba ron. Nagtunon ka. Nakatanam galit kong sili diha. Silihan ay mong babag munga na rin. Awa, pasuli na mong babag mga marites ko. Silihan mo dyan na namin. Now giving. Nangilabot na ba guys? Kay artikulo ko, kay gang kuko. Kasi labot sa kuko nga mo. Taas-taas niya kuko. Kam-kam gyapon ko. Kam-kam gyapon ko juta. Ang masayod mo. Ang ubang mga labtunan diha. Katanam na ko. Kaguna pa. Guna ko gahapon. Karon tanam. Awa ng mga marites lagi. Mamunga ni hang sili kay Lord Ginoo, diba? Silihan na ganun yung simod. Aguroy! O, diba? Nga na, lain si sili. Karapot. O, gan sa ihang mata no. Nga na, Nga na, guys. Magpugi, arong, di makpalit. Kay mahal nagpamiliton.
Nya, Nagpamaliton. nya mo tunog-tunog sa liyan na dana. Di silbi. Ang kinsa ng sili ma. Ang Mother Earth. Sugtan day kang nanay. Ugma kay basin mo ini. Aling ang butangan o tangan ni nagdahog saging sarong dimintan. Patron rin nakakahanduin. It. Butangan pag tambok. Tambok na. Ano na ko, 1, 2, 3, 4, 5, 7 ka puno. Amon! Kang kog kisi. Yung kagisi. Oh. Kato, apilan pa na naguna o ugi na delete kay kuwan pa, basa pa. Okay na ma? Pa. Uwi na Ako ko. nagkakaga video, gihuwi na ko no. Kaning koron na ko. Kalatin di. Saan ka? Kaling koron. Mao ka. Dali na. Kalibang tadani. Ay guys, tingkatog na pod. Pero nakatanam po ganiha sili naman na nahagtanam ag 7 ka puno. Ngay uban nga tagduha. Ay kananay pa na tamnam na po ako na may sabod sili. Ngita na po glaen og unsay ang ikatanam na po dito mapohon. Okra ba? Kaya ngas na okra ko no. Ang jacket ko kaya ang tugnaw wadaari. Uwan-uwan manggod. Tugnaw ka do. Ngita-ngita alay pa ko kasadlag trabaho ganina kay trabaho na ba? Taghuwat. At lagi to ni Ma'am Merlinda Kadiraw at Carmen. 10K agbuwan. Ako raman isa. Asang ginaan na ba kay talawan ra ba ko? Hindi mo burn out sa warabay signal dagto. Na, gudid na wakwak. Pero binta pod kay imig ka bakasyon ng Lexi kami na dito duha. Basig adto na pod na pa-eskwela sa Lexi pohon. Ug adto man gani ko. Kay lisid ka jo di na ka sa
Siligag pag-vlog-vlog ron kay di na ko kada buwan makasildo. Karon gali minghoy kay wa na iwawart. Hala gud ning bataan ni. Pag kuan ganina duha ka itlog rehang napalit pang ang liksi ug mas buntag. Kay wa na nagay kwarta nahiyog. Ubos lagi po ko dito sibok kay wa ko jud ko taga pahali pa bonus agang kauban gitaga ag 6,000 ako wa jud bisag sa kalibo. Naado na raman anta to ba pang konsumo dari namang liksi. Wow. Gahapong pangandoy nga magtinda-tindahan wa mampod. 2026 na raman no gihapon. Kanus apa tanan rin arang-arangan. Labtunan manoy atang daghang na dawat. Nay isa diha gibuadjat. Na. Bantay kag magkuan-kuan ka diha. Mag usik-usik ka, utituron din na imong giti. Bye na guys. Thank you for watching. God bless na tong tanan. Amping mo kanunay. Bye. Bye be. Bye guys.